patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May kapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko, binakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Wala sab kaikyas ang Dagupan City pipila kabahin sa Central Luzon tungod sa bagyong Ulysses. Si King Guevara gikan sa GMA Regional TV Balitang Amyanan para sa detalye. Hinakot ang ilang panindang dry goods sa establishmentong ito sa Dagupan City. Nalubog sa baha ang unang palapag ng tindahan dahil sa ulan na dulot ng bagyong Ulysses. Dahil nga sa tuloy-tuloy na pagulan, bunsod nga nitong bagyong Ulysses, nakaranas na ng pagbaha ang establishmentong ito dito sa may kahabaan ng A.B. Fernandez. Kaya naman ang kanilang mga empleyado, inaakyat na ang kanilang mga produkto. Kanina, dito yan. Kaso, naglagay kami ng water pump dyan kaya medyo nahigop na, bumabaw na. Ngayon, mamayang gabi kasi hindi namin alam kaya itataas namin na ito, baka tumaas. Dahil sa malakas na hangin, tinanggal at tinupi ang ilang billboard sa downtown, pati ang ilang tent. Nawalan ng supply ng kuryente sa Barangay Bunuan, Gazette. Epekto raw ito ng bagyo. Posible umanong tinamaan ng sanga ng puno ang mga kable ng kuryente sa lugar. Ang lakas-lakas ng hangin kagabi, kaya siguro pinutol na lang pansamantala ang kuryente dahil siyempre baka mamaya makapag-disgrasya pa. Kaya ganun, wala kaming kuryente hanggang ngayon. Lahat ng backbone lines namin ay naka-up, so ibig sabihin may supply. So wala pang naka-interrupt na backbone lines namin. Sa kabila ng ulan at malakas na hangin, nagbukas ang barbershop ni Edwin Fernandez sa Mangaldan, Pangasinan. Kailangan daw niyang kumayod sa gitna ng masamang panahon para sa pangangailangan ng pamilya. Para may pambili ng bigas, saka mga gamit sa bahay, yun lang, kumita. Kasi kahit na bagyo o malakas ang hangin, kailangan pa rin magbukas. Kabilang si Edwin sa ilang negosyante na nagbukas ng pwesto ngayong araw. Sa pag-iikot ng MDRRMO, nasa 75% ng mga establishmento ang hindi nagbukas dahil sa bagyo. Mga 25 lang po siguro, ma'am. Kasi alam nyo naman, medyo nasaktan na yung mga tao sa pandemic. So, kinakailangan na rin nila yung kabuhayan. Pipila ka hulagway sa kalisod ug kabayanihan ang nanggawa sa social media dihang migo ang bagyo Ulysses sa nasud kagahapon. Ani ang report. Human lang sa usa ka semana dihang naigo sa Super Typhoon Rolly ang nasud. Bag-ong hagupit na usabang na sinati nato karong miigo sa dakong bahin sa Southern Luzon ang bagyong Ulysses. Pipila ka mga hulagway sa kalisod ang gipost sa social media. Kining baby, gisulod na lang sa palanggana kauban ng mga sinina tungod sa hangtod dughan nga baha. Gipayungan na lang kini aron dili mabasa sa ulan. Makaluluoy sab ang kahimtang niini mga bata sa Cainta, Rizal.
Ang inahan nangayo na og tabang kung asa sila makapangita og marentahang balay aron malayo sa peligro ang mga bata kung asa ang usa naa sa talandugong kahimtang dihang makitang nagasaka na ang tubig baha sa ilang lugar. Samtang nagbayanihan ang Philippine Coast Guard aron masigurong luwas ang mga senior citizen nga nagpuyo sa Hospicio de San Jose sa San Miguel, Manila, dihang misulod na ang tubig baha sa puy-anan. Naglandfall og ikatulong higayon sa Quezon Province ang bagyong Ulysses. Unang migo ang mata niini sa Patnanungan, Quezon, mga alas 10:30 kagabi. Sunod sa Burgos, Quezon, ug ikatulo sa General Nakar ganinang 1:40 sa kadlawon. Ang tanang naigo sa bagyo, ilabi na sa North, Central ug Southern Luzon, lakip ang Metro Manila ug Bicol Region, wala kaikya sa kabagsik sa bagyong Ulysses. Gani kining Marikina River, milapaw na og mihimo og grabeng danyo sa dakong bahin sa Metro Manila. Ganinang alas 10 sa buntag, nakita ang mata sa bagyong Ulysses sa 85 kilometers west sa Iba, Zambales. Doon na kinigikusgon nga 130 kilometers per hour, unos nga 200 kilometers per hour ug naglihok padulong west sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Sa latest track sa Pag-asa, posibleng ugma sa buntag mogawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Ulysses. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gisiguro ni Pangulong Rodrigo Duterte nga gipaningkamutan sa gobyerno nga matubag ang panginahanglanon sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses. Kini atol sa iyang pahayag karong hapon lang. Atong paminawon ang tipik sa pahayag sa Pangulo. My countrymen, mga kababayan, while we are facing the heavy downpour and strong winds of Ulysses, I assure everyone that your government is on top of the situation. From the beginning, various government agencies have already been mobilized to respond to the situation on the ground. I renew my call on all local government units and concerned agencies to ensure that the well-being and safety of our people remain the top priority. As President, I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Samtang karong hapon lang sabi pay gayon og aerial inspection si Pangulong Rodrigo Duterte kauban si Senador Bongo ngadto sa mga lugar nga grabing naigo sa bagyong Ulysses, partikular na sa Pasig, Marikina ug Montalban. Pipila ka balay sa Samal Island, giigo og buhawi, mga pananom na danyos. Ano ang report ni John D. Esteban? Nangaputol ang pipila ka punuan sa kahoy sa Purok 3, Barangay Tagdaliaw, Samal Island. Human miigo ang buhawi. Lakip sa giagian sa buhawi ang balay ni Tatay Catalino. Mayo na lang, wala kini maunsa. Apan nagasilyas, naguba ug nadaot ang iyang mga pananom. Pipila sa mga naapektuhan kini mga pananom nga saging ni Tatay gani kini dili na niya mapuslan ug dili na niya mabaligya ug dako-dako usab daw ang iyang lugi. Gipaningkamutan na lang ni Tatay ug punit ang mga bunga sa buongon nga natagak resulta sa kusog nga hangin. Ipanghatag na lang daw niya kini aron di masayang, gumikan di na niya usab kini mabaligya kay naapektuhan na ang kalidad niini. Nahadlok hadlok kayo tanahon kay nagtuyok kayo nigo di ka katindog anang mo tindog ka dito sa kuan kusog kayo tuyok. Ang ako lang ni dagan lang ko sa kuan kuning balay palayo ko. Hasta ang mga bulak ug ubang pananom ni Kagawa JR, apil sa mga nangadaot. Sa abuhan na mo napoy kuan napoy ka ng murag ni nang langkat bitong asin. Tapos mga kaang na nagong bulak, nagbulag gid sila, bulak na ang bulak diri ang kaang na dito sa layo tungod sa kakusog sa hangin. Sumala sa Pag-asa nga ang buhawi mamugna kung dunay thunderstorm nga nagdala sa init nga hangin nga musagol sa ugang hangin. Kung dunay buhawi, kinahanglang mangita og lig-on nga balay o ubang istruktura nga kasilungan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.
Pipila ka mga dalan sa Pagadian City gibaha tungod sa kusog nga ulan. Miyerkules sa hapon gibaha ang mga karsadang Arroyo, Hamisola ug Ramon Magsaysay human mibunok ang kusog nga ulan nga may dalang kusog nga hangin bandang alas 5 Miyerkules sa hapon. Dili man kailalom ang tubig baha apan pipila ka mga sakyanan naglisod sa paglatas sa karsada, lakip mga tao nangitaw kasilungan aron dili mabasa sa ulan. Wala hinoy natalang nasamdan o nadanyos resulta sa pagdaot sa panahon. Wala may direktang epekto sa Mindanao ang bagyong Ulysses, gitambagan gyapon ng katawan nga magbabinantayon sa pag-usab-usab sa dagan sa panahon. Ang Typhoon Ulysses dili kini makapikto dinhi sa Mindanao tungod lamang sa localized thunderstorm adunay masinati nga mga pagpanag-om sa hapon or sayo sa gabi og inubanan nga adunay kalit, patak-patak mga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat labi na sa mga bukid nga dapit epekto sa localized thunderstorms. Personahe sa DNR sa Mati City sa Davao Oriental patay human misukol kuno ato sa bypass operation. Aning detalye. Gisulayan pa og dala sa ospital sa kapulisan ang target sa ilang operasyon apan patay na kini. Tungod sa naagumang samad pinusilan, human matud pa misukol kini ato silang drug bust operation. Nahitabo ang insidente sa Bangkal, Davao City. Sa dihang namatikdan nga pulis ang katransaksyon, mibunot kini sa .45 nga pistola o gipabutan ang operatiba. Gani, gibanggaan usab ang motor sa usa sa mga pulis. Nagkaroon ng scaffold sa loob ng sasakyan. Yung ating pulis nakipag-agawan dun sa daladala niyang firearms. At sinabang palad na nabaril niya yung sarili niya. Ang napatayang target, gilang si Ronel Revilla, Forest Ranger sa DNR nga nadestino sa Mati City, Davao Oriental. Nakuha sulod sa sakyanan ang pusil niini. Ingon man, mga gituohang illegal nga droga nga mobalor ngadto 890,000 pesos. Top 8 sa drugs watchlist sa Davao Region si Revilla. Ang nagiging modus nito, itong tao na ito, parang may kinukuhanan siya somewhere dun sa north na mga things. Tapos pagka dumarating siya dito sa Davao, based din dun sa namin, siya yung nagdi-deliver, nagdi-distribute ng illegal na droga. Tungod tunga sa dalan na hitabo ang operasyon, may resulta kini sa pagkakulgot sa trapiko sa lugar. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Suroche para sa One Mindanao. Sa General Santos City, pipila ka mga minor de edad ang gipang rescue sa otoridad. Human na aktuang gagamit og solvent. Anyang report ni Cyril Chavez, exclusive. Eksklusibong nakuhaan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pag-rescue sa duha ka minor de edad sa Salazar Street, Barangay Dadiangas South, General Santos City. Kinihuman sila gisumbong sa mga residente nga anaa pundo sa usa ka abandonadong balay ug kasimot og solvent o rugby. Ang batanong si alias Tata nakuhaan og plastic nga botelyang dunay unod nga rugby ug ang iyang sanina duna pay marka sa rugby. Yung parents mo sa balay, wala ano sayo? Wala pakialam? Wala. Ang inahan niini daling miabot aron ubanan ang anak. Sumala niya, wala kuno niya gipasagdaan ang iyang anak. Nasayod hinuon siya nga nagarugby ang anak kung makauban sa mga barkada. Nasayod usab siya nga pwede siyang mapriso tungod sa pagpasagad sa iyang anak. Butang nga gikasubo pag-ayo sa inahan. Kamot ko ito ko ako akong anak sir bang anong apil man po kukulong na waman akong pasagdan. Grabe din ba? Hindi mo mga priso ko ben. Nakakasal na kayo mga mangon, di mga magbago. Samtang si alias Toto, mibutyag nga kaisa pa lang kuno siya nakagamit og solvent. Aminado sab kini nga ang iyang ginahimo sa lugar mao ang magpagamit sa customer sa kantidad nga 50 pesos. Makita sab sa maong balay ang mga plastic sa solvent ug sudlanan sa kondom. Mayot. Yung na ganon, nakatesting ka, nakatry Wala, ka? nakatesting lang ko kayo isa lang. Pero wala na rin, mayot din. Yung pera mo? Wala, gatang kong bayot bro. Nibalhin ang rescue team sa Pioneer Avenue ug didto nila nakuha ang nagpailang 17 anyos nga parking boy kinsa nagdumili nga muuban sa mga barangay tanod. Gidala sa Barangay South ang maong mga batan-on kinsa nakatakdang i-turnover sa buhatan sa DSWD. Sa bawal maglabas ano? 70 ay 21 pa ba? Bawal na, hindi na. Kanina sa palengke sir, 20 plus na po namin. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pagpatuman sa QR code system sa Cagayan de Oro City buot pahugtan sa otoridad. Dugang detalye atong ibalik si Cyril Chavez live. Cyril!
Yes, Tek, nag-awhag karon ang Cagayan de Oro City LGU ngadto sa mga Cagayanon ug sa mga nagasulod sa syudad nga mag-register o mukuha na sa QR code alang kini sa mas paspas o mas dali nga contact tracing efforts nga ginahimo sa syudad labot COVID-19 cases. Plano na karon sa Cagayan de Oro City LGU nga himuong mandatory ang pag-register ingon man paggamit sa Higala app aron makakuha og QR code alang sa mga Cagayanon o mga bisita nga gasulod sa syudad. Tumong niini nga aron mas paspas ang contact tracing nga himuon sa higayong dunay mga individual nga magpositibo sa COVID-19. Kinahanglan man kita tanan mo register mga kliyente o establishment, mga tindahan, mga opisina para mahimong useful ni siya nga application for contact tracing. Gani sa City Hall, usa makasulod, ginasuta na sa mga personahe kung aduna na by QR code ang mga buot mosulod. Alang sa mga wala pay QR code, adunay help desk nga gimontar ang LGU sa may entrada aron matabangan ang mga tawo nga makakuha sa ilahang QR code. Pipila na sab ka mga Cagayanon ang mi-avail sa mong libreng serbisyo. Pabor po kayo ni sa mga kay libre ra ba? Kaya wa ba may Android nga cellphone? Kipad ra mong cellphone na kinahanglan man gyud kuno Android, mag-apps man gyud ka, download kag apps. Pabor na ni kay sa mga karon. Importante na sa kay bisag asa ka pwede ka bisag wala exit pass makasulod ra ka sa banginanang mall ana unsay mo paliton. Ayun ra kay sir. Nagpasalig sab ang LGU nga safe ang pagrehistro sa Higala app, labi pa nga ilahang ginasunod ang nakalatid sa Data Privacy Act. Hinoon, wala nila giwala ang anggulo nga posibleng sakyan sa mga daotang tawo ang registration sa Higala app o gamiton sa krimen. Busa adunay bahad ang LGU labot niini. The moment nga maghatag mo niini nga information sa tawo nga di ninyo kaila, you're actually giving very personal information to that person. So ato nang galikayan, no, kung maghangyo taglaing tawo nga mo register alang ka nato, especially katong gapabayad nga sigurado ang masaligan na ni mga tao. Tek alang sa mga adunay smartphones, mamahimo nilang i-save ang ilahang QR code sa gallery sa ilahang phone. Samtang sa mga wala, mamahimo nilang i-print ang ilahang QR code, dayon i-laminate o ipakita lamang sa mga designated personnel aron i-scan o kung asa pwede na sila makasulod sa usa ka establishmento. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mga kapitan sa mga barangay sa General Santos City planong armasan na. Naisgutan sa sesyon sa Konseho sa General Santos City nga buot ni Konsehal Edmar Yumang ang chairperson sa Ways and Means nga pondohan og kapin 40 billion pesos aron ipalit og pusil alang sa mga kapitan sa barangay. Giuyunan usab gini sa kaubang konsehal nga si Lourdes Casabuena nga kinahanglan gyud armasan ang mga kapitan isip proteksyon batok sa mga daotang elemento ilabi na sa kabukiran. Apan pipila ang misupak niini tungod posible kuno kining mahimong hinagiban sa pagpangabuso sa pipila ka mga kapitan. However, these barangay captains and Sangguniang members should undergo 3 months training plus undergo psychological neuro test. Ang safety ng kapitan is also important. While we are protecting our constituent, but we also be protected, hindi ba? So kung bibigyan man lang, I think that will be a good project. Nga armas, face mask na lang. Hindi na lang armas, mask na lang. Face mask? O face mask kay pinsa sa mga COVID. Para nako, dili ko musugot kay muramag ang kapitan ra ba sagad mangisog jud og naay wakayon sa mga tao. Sanglit sa panimalay karon nag-eskwela ang mga estudyante ubos sa blended learning system. Giduso sa Davao City Council nga silutan ang mga magvideoke sa residential areas atol sa oras sa ting klase. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Aron nga walay disturbo sa mga estudyante nga dunay online class ug uban pa samtang anaa lang sa ilang panimalay tungod sa blended learning system. Giduso ni Davao City Councilor Jessica Bunguyan ang pagbawal sa mga magvideoke sa residential area sa oras sa ting klase.
Sumala ni Bungguyan nga daghan na ang nagreklamo sa kasaba sa mga nagavidyoke nga makadisturbo sa mga bata nga nagklase. Busa, gitino pinaagi sa usa ka ordinansa nga idili ang pagvidyoke sa residential areas. Gilaraw nga ipatuman kini sugod sa alas 7 sa buntag kutob sa alas 5 sa hapon, Lunes hangtod sa Sabado gawas lang sa holidays ug kini mapatuman lamang samtang duna pay pandemya sa COVID-19. Said machines are being disruptive of the home-based education system being practiced during this pandemic. With the foregoing, the Committee on Information Technology chairperson made a proposal to enact an ordinance banning the operation of private videoke and karaoke machines during distance learning hours. Ang mga malapason magmultagikan sa 1,000 ka pesos kutob 5,000 pesos o pagkapriso. Gipadugang usab sa silot sa ubang konsehal ang pag-issue og citation ticket ingon man pag-render og community service. First offense, a fine of 1,000. Second offense, a fine of 3,000. Third offense, a fine of 5,000 or by imprisonment of not less than 1 day but not more than 3 days or both at the discretion of the court. Gitino sa proponent nga ang mga ordinansa lahi pa sa kasamtangang anti-nuisance ordinance sa syudad sa nitwala kini nagbawal sa videoke sa adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nilusad og proyekto ang usa ka eskwelahan sa Dakbayan sa Davao aron matabangan ang mga mag-uuma nga mabaligya ang ilang mga produktong gulay ug prutas. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gimugna sa usa ka pribadong tulunghaan ang Facebook page nga Holy Child Community Market kung asa miyembro niini ang ilang mga trabahante, estudyante ug kanhi mga estudyante aron makatabang sa mga farmers sa Marilog District ug Umampang area. I-post sa maong page ang mga available nga produktong gulay ug prutas sa mga mag-uuma aron mapangitaan og buyer. Pinaagi niini matabangan ang mga mag-uuma nga hilabihang naglisod karong panahon nga dunay pandemya. Mga alumni namo, parents namo, estudyante, teachers o any personnel namo para magkahiusa, and then nag-create mi og kanang FB page na matawag sila, and then naami gi-partner na mga farmers gikan sa Marilog o Bukidnon. Nakita sa mga tulunghaan ang kalisod sa mga mag-uuma sukad nagsugod ang pandemya. Sanglit gawa sa minus ang buyer, mga daot lang ang mga produkto tungod sa oversupply. Kapag yung April o March, grabe itong ato na doon. Naisip yung man to. Oo, maglisod yung may ikuan kayo. Wala may magkuha. Okay, may kagawas. Kasi napagos lagi may. Gikumpra na magtag 5. Ang uba nalabay na lagi. Naisip po namo na why not tabangan sila para dili po masayang ang ilahang excess manggod kayo ang ilahang mga na harvest. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. #Barkada Goals kining grupo sa mga fresh graduate kay ang kanhi school project nila nga sisig. Karon, trending na sa ilang mini resto. Ani report. Working student si Renito Batok kinsa gusto gyud magtukod og negosyo. Busa mikuha siya og kursong entrepreneurship. Apan una makagraduate, kinahanglang makamugna sila og project nga pwedeng panginabuhian. Dito niya nakaila ang laing 4 pa ka miyembro sa ilang grupo. Kato nga time, simi guna-una kung sabi kinahanglan sa mga student kani. Tapos ang guna-una na mo nga, ang ninot yung diri nga business yun na mo diri kay pagkaon. Nagsugod sila sa pagpamaligya og sisig rice topping sulod sa ilang tulunghaan nga mipatok gyud sa mga estudyante. Nakuha nila ang pinakataas nga sales sa tibok department. Ug dihang migraduar sila sa kolehiyo, luyo sa pandemya, nadasig silang ipadayon ang ilang negosyo gawas sa tulunghaan. Halimbawa, dili mawala ang COVID, kano sa pa mi mag-start og business. So, kung mag-success mi nga na COVID, what if na lang kung wala na COVID? So, mas more na mag-success sa mong business. Usa sa ilang mga nahimong suki, kining grupo sa mga trabahante nga gibalik-balikan gyud ang ilang sisig. Barato lang siya, pero lami siya. Oo naman. Tapos, i-recommend ako ni sa akong mga friend. Doon na sa Midayo kay nakita lang nila ang trending post bahin ining resto online. Tapos dagan man nag-comment dito lami lagi daw ana. So mo to amo ang gi-try. Yan to first time na mo. Sulit kay ang price niya siyang kadaghan. Ano kayo ka ng pang estudyante? Matod sa ilang grupo, dili sayon ang magtukod og negosyo karong dunay pandemya. Apan ang kadasig ug kakugi ang hinungdan sa ilang kalampusan.
daghan man jud tag problema. So di man jud siya kanang barrier nga while naga-work ka, naga-study ka with your business. So ang ako lang siya na laban lang jud kay tanan man na ay solusyon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pulis gisnipe matud pa sa New People's Army. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban. Live, Jandy! Real maayo na lang kay wala nagrabihan ang maong pulis. Ang maong panghitabo mi resulta sa pagbinayloay og bala, tali kapulisan ug rebeldeng grupo. Igo imong kan? Wala na igo. So igo yang amot. Samadan. Dari ang entrance. Dari ang igit kalikod. Ni kuan ni lapos. Wala ra. Lapos. Lapos siya. Igo sa walang kamot ang naangko ni Patrolman Noel Rentoza Amor nga miyembro sa RPSB kon revitalized police sa barangay. Human maigo sa sniper sa rebeldeng New People's Army sa barangay Dagohoy, Talaingod, Davao del Norte. Sumala ni Patrolman Amor nga padulungon ta siya maghatod og modular learning materials sa mga bata sa Atamanubo tribe. Dihang kalit nga dunay pagbuto. Naigo na riay ang iyang kamot. Duda niya nga siya gyud ang gitarget. Gumika na ka-uniform siya atong tungura. Ako lang gidato. Sa una mo pag tining dipinto sa among kampo nga basig yubiran mi. Oto ako una atong time nga sa karon ako kong pasalamat nga instruksyonan. Nag-ampon ng ikaduhang kinabuhi. Galing naka-retaliate ang kaubanan ni Patrolman Amor, batok sa kalaban nga may resulta sa encounter. Ang snipe nila, ang sniper! Ana-ana sa maayong kahimtang si Amor, human gipailawom sa surgery. Ang Police Regional Office 11 gikundina ang pagpangatake sa rebelding grupo. Kasi halata po ang kanilang intensyon ay iharas lamang po ang ating mga kapulisan para maiwasan ang, kumbaga para ma-discourage na tumulong sa komunidad. Lesson na rin po sa atin, sa kapulisan, na talagang hindi pwedeng maging kampante. Mas gipahugtan sa PNP ang seguridad sa lugar sa pagigalayon sa militar. 56 IB naman will, sila man ang doon dito. Na sila arrangement, no? Paano ang set up para mas mabantayan nila ilang pwesto. Samtang si Patrolman Amor, dunay mensahe sa NPA. Pwede, yung nanang dangon ninyong ginabuhat, suportahan na ito ang gobyerno para mamahimong maglampuson ng mga programa para na po sa tayuhan sa tanan. Diyan sa gilusad nga operasyon sa kapulisan, doon na sila mga nasakmit nga mga gamit sa mga rebelde, pero wala na lina naabtan ang New People's Army. Sumala sa otoridad nga mihinay naman daw ang puwersa sa NPA, labi na dinha sa Talaingon nga kaniadto pugad sa New People's Army, pero padayon gihapon ang ilang pakigbatok sa insurhensiya. Real. Daghang salamat, Jandy Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka 7-day-old baby boy sa Davao City ang nagpositibo sa COVID-19. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Usa ka 34 anyos nga lalaking sundalo nga taga Bulwa, Cagayan de Oro City, kinsa naka-assign sa Mambuaya ang nalakip sa 22 ka bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Lakip sabang usa ka 30 anyos nga lalaking taga Makasandig kinsa usa ka doktor sa pribadong ospital. Samtang duha sab ka healthcare worker, usa ka 29 anyos nga lalaking taga Bonbon nga nagtrabaho sa JRBGH ug 28 anyos nga babaeng taga Carmen nga naka-assign sa laboratory sa NMMC ang nagpositibo sa sakit. Misa ka na sa 1,980 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,278 ang nakarecover ug 79 ang namatay.
Sa General Santos City, usa ka 54 anyos nga babaeng doktor ug usa ka 29 anyos nga lalaking nurse ang nalakip sa 7 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Ana-ana sa 943 ang total confirmed COVID-19 cases sa General Santos City. 717 ang naayo na ug 37 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 7-day-old baby boy nga taga Tibungko ang nalakip sa 189 ka nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong November 8. Samtang ikaduha ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 99. Miabot na sa 4,823 ang tanang nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City. 3,059 ang nakarecover ug 204 ang namatay. Sa Digo City sa Davao del Sur, usa ka 99 anyos nga lolo nga taga San Miguel ang namatay sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong November 4 ug human sa 4 ka adlaw namatay kini. Dunay 297 confirmed COVID-19 cases ang Digo City. 177 ang nakarecover ug 8 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Milapas na sa 52.1 million katao na taptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 402,000 na ang dunay COVID-19 sa Pilipinas ug sa Mindanao sobra 25,300 na ang nagkasakit og COVID-19. Ana-ana sa 52,145,000 katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Misa ka nasab sa sobra 33,935,000 ang recoveries ug kapin 1,284,000 ang namatay. Sa Pilipinas, dunay 1,407 ka bagong COVID-19 cases nga natalang DOH karong adlaw. Busa miabot na sa 402,820 ang total confirmed COVID-19 cases sa nasod. Duna na sa 362,417 nga naayo na ug 7,721 ang namatay. Ug sa Mindanao, misaka sa 25,357 ang dunay COVID-19, samtang 18,239 ang nakarecover na ug 869 ang namatay. Mga kapuso, 43 ka adlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katamang ulahi ug dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.